Nabaraw ang kalihukan sa illegal nga droga sa Barangay Loriga, Cebu City. Human gibungkag sa mga operatiba sa PDEA-7, Regional Special Enforcement Team o Cebu City Police Office Station 1 ang usa ka drug den sa sitio Itom, Yuta. Nasikop ang giilang tagdumala sa drug den nga si alias Armando, 50 anyos, walay trabaho og lumulupyo sa maong lugar. Siya ang target sa bypass operation nga gilusad sa mga otoridad. Apil usab sa nadakpan ang tulo ka bisita sa drug den. Si alias Roberto, 62 anyos, usa ka trabahante, alias Antonio, 49 anyos, utility worker, ug alias Jason, 49 anyos, walay trabaho. Silang tanan lumulupyo sa Loriga. Sa operasyon, nasakmit ang 12 ka pakete sa gituhuang shabu nga may gibugaton 16 ka gramo ug gibanabana nga nagkantidad 108,800 pesos. Nakuha usab ang usa ka fuel nga dunay residue sa shabu, bypass money ug mga drug paraphernalia. Ang mga ebidensya gisumiti na sa PDEA-7 sa Regional Office Laboratory para sa chemical analysis sa tukmang disposisyon. Giandam na ang pagpasaka og kaso batok sa mga suspitsado sa kalapasan sa Section 5, 6, 7, 11 ug 12 sa Article 2 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Matud sa mga otoridad, ang mga drug den usa ka hulga sa kalinaw sa komunidad ug makapadani sa krimen ug kasamok. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.